Kumusta ang imuhang Christian life karon? No? Unsa man nga mga nindot nga gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi? Imo ba nang gipasalamatan ng Ginoo ana? Unsa man nga mga amazing things nga nabuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi? Imo ba nang gi-acknowledge nga dako kay na siya nga ikapasalamat nimo sa Ginoo ilabi na sa kabaguhan sa imong kinabuhi? Amen ba? Because I believe and we believe that God will fulfill His purpose for you. Ano na siya katuyuan? Sa matag usa sa atong kinabuhi, wala lang ingon nga niabot ta sa simbahan o nakailat ta sa Ginoo nga walay purpose. There is a purpose for everything, especially when you come to the Lord. Sa unang panahon nga wa pa kita kaila sa Ginoo, doon ay mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga gitugot sa Ginoo nga moagi ta atong mga kalisdanan, moagi ta og mga darkness, moagi ta sa mga sitwasyon sa kinabuhi nga daw dili masabtan. Og daw lisod kaayo nga i-drawing ang atong kinabuhi sa wala pa ta kaila sa Ginoo. Gani doon ay mga testimony sa atong mga kaigsunan nga kung wala pa ang Ginoo, ingin sila kung wala pa ang Ginoo, pastor, murag dili gyud nako ma-drawing ang ako ang kinabuhi ug unsa ko nga klase nga pagkatawo. Dadon ko kamo mga kaigsunan sa pagsugod pa sa kalibutan. Okay? Let's go back to the beginning where God started. Palihog manindog. Atong basahon ang sugilanon sa kabuhatan. Akong basahon ang Bisaya kaya ang ako ang wali in English man. So mas maayo masugdan to sa Bisaya para natay idea unsa ang atong basa dinhi. Genesis chapter 1. Genesis chapter 1. Okay, atong suguron pagbasa mga kaigsunan ri sa uno unya hangtod gyud sa punto nga ato ang makita dinhi ang pagbuhat sa Ginoo. Ready na? Okay, open your Bible and turn your Bibles to Genesis chapter 1. Ang sugilanon sa kabuhatan. Sa pagsugod sa Dios, pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan hawang og walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya mingon ang Dios, mutungha ang kahayag. Ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita. Ug gilain niya kinigikan sa kangitngit. Ginganlan niyag adlaw ang kahayag ug ang kangitngit ginganlan niyag gabii. Milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, mao kadto ang unang adlaw. Unya mingon ang Dios, mutungha ang usa ka wanang nga magbahin sa katubigan ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang wanang gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos ug nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang wanang ug milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon, mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya mingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron motungha ang yuta ang mala ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mala ug ang tubig nga naglain ginganlan niyag dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat, unya mingon siya, moturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong may kahoy nga namunga, ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom, nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon, kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya mingon usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mahinungdanong mga panahon. Mudan-ag kini sila sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha kadagkong iwag sa adlaw nga maoy maghatag og kahayag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon, gipahimutang sa Dios ang mga iwag diha sa langit aron magdan-ag sa kalibutan
og maghatag og kahayag sa adlaw og sa gabii, og maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat, unya milabay na usab ang kagabion og miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikapat nga adlaw. Mingon na sab ang Dios mapuno ang katubigan sa nagkalalaing mga buhing mananap og mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan og nahimo kini. Busag gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug sa tanang matang sa mananap sa katubigan ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug unya gipanalanginan sa Dios ang mga mananap sa kadagatan ug giingnan. Sanay kamo og lukpan ninyo ang kadagatan ngadto sa mga langgam, miingon siya, sanay kamo og milabay ang kagabion ug miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya mingon ng Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap, mga kahayupan og tanang matang sa mga ihalas nga mananap og nahimo kini. Busag gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan og mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat og nalipay siya. Unya mingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babayi, sama sa iyang dagway. Ug gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ng Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug sa tanang bunga sa kahoy nga inyong kanon. Gihatag ko usab ang tanang ihalas nga mananap ug mga kalanggaman ug ang tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan. Dungan ta 31, 1 to 3 go. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat og nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabion og miabot ang kabuntagon og kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong mga pulong kining mao nga mensahe may tungod sa sugilanon sa kabuhatan nga natala sa kasulatan. Salamat sa mga pagpadayag sa imong mga mensahe, nagahatag ka namo Ginoo og kaalam, kahibalo og dugang mga informasyon nga amo Ginoong makutlo ug among makuha og amo Ginoong Dios nga ma-apply sa among kinabuhi. Thank you Lord for this word. Bless every one of us in Jesus name. Amen og amen. Palihog mang lingkod igsoon. Hallelujah. Kining maong istorya sa kabuhatan mga kaigsonan, daghan kayo tag mga makutlo nga mga insights nga kining sitwasyon sa kalibutan sa wala pa buhatan niya ang ubang mga butang. Makita nato nga walay nada, walay purma og dili siya nindot tanawon ang kalibutan sukat papagsugod apan aduna siya'y gibuhat nga mga nindot nga butang, no? So ang title sa ato ang message is There is More to Follow. Sa ato ang kinabuhi mga kaigsonan, siguro we begin with a problem. Dunay mga pamilya, broken family, adunay mga sitwasyon sa imong kinabuhi. Siguro it starts with not good. You begin with chaos and sometimes usahay dili na to malimtan ang mga kagahapon nga mga bati sa tong kinabuhi. But remember, hinumdumi igsoon nga kung atong balikan pagtan-aw ang history sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, atong makita nga it begins with something nga way purma. Kangit-ngit, wala pa na order. Makita nato igsoon nga kinahanglan pagyud siyang mapahimutang.
Siguro itong kinabuhi na nasa una, patagal sa Ginoo, kaguliyang ang ato ang nagian. Sa dihang wa pa kakailan sa Ginoo, anakas kasalanan. You begin with sin. And we begin with sin. Because sin, nakasulod sa kinabuhi sa tao. Siguro ang uban, nakasinatig mga kalisdanan silang pamilya. Natay mga igsoon diri nga dili mayo ang pundasyon sa ilahang pamilya. They started broken. O gusahay gidadala na sa atong kasing-kasing ilabi na sa mga nakasinati niya na. O siguro doon na kay mga history sa mga kagahapon nga di nimo malimtan. Doon ay mga problema, mga kasinatian nga lisod nga una-una nimo murag lisod kay nimong kalimtan ug dili nang takaganahan nga imong hinumduman pero usay mobalik sa imong panumduman. Pero igsuot man gipasinati sa Ginoo ang mga kalisdanan sa imong kagahapon ug mga kaguliyang sa kagahapon aron ipakita sa Ginoo sa imong karon nga naa siya pwedeng buhaton nga mas nindot. Amen. Ako pangutana nimo, willing ba ka nga ang Dios mamuhat og nindot sa imong kinabuhi? Amen? Willing ba ka? Andam ba ka nga tugutan nimo ang Dios nga mamuhat og nindot? God is an amazing creator. God is an amazing God who can create something out of nothing. Amen? Siya lamang ang unlimited nga Diyos nga pwedeng makakreate og butang pinaagi lang sa pulong. Si kinsang tawhana nga makakreate og butang gikan lang sa istorya. Si kinsang tawhana nga pwedeng makakreate og something just a matter of word. Without any matters sa kalibutan or without anything, God can create something. So kinsa man ang Dios nga imong gituan, He is the amazing creator. Amen. So ngano man nga usahay ang usa ka tawo magduha-duha pagyapon sa Ginoo nga duna bay Dios naa bagay Ginoo hangad sa langit tan-aw sa imong palibot tan-awa imong kaugalingon makahimo ba ka ana? Si kinsang tawhana nga kayang makahimo sa mga butang nga naas kalibutan walay lain ang Dios ra nga labing gamhanan. Amen ba itong pagpakan ng Ginoo? Every day, doon ay gitawag nga pag-end. Base sa creation, doon ay pag-end, na human. Pero, kung sa may gingon diha, naan na po sunod nga laing adlaw, o naan na po gibuhat ang Ginoo. God was not finished yet, even until today. The story of creation and the story of amazing things happen, good things to happen, does not ended in the creation of the world. God is still working until today. And there is more to follow. And I believe God wants to remind someone today that your story and the story of creation is not yet over. Because God is not finished yet. Amen. God is not finished yet. Wa panahuman ang Ginoo sa imong kinabuhi. Aduna siya buhaton nga nindot sa imong kinabuhi. Number one, He is the God who begins. If your life will be founded in God who created the heavens and the earth. Paminaw. He is the best creator, the best beginner, and He is the best planner. If you will start your life with God, God will do more sa imong kinabuhi and more good things to happen in your life. The God who begins, if your life feels like Genesis, how ang darkness, remember, paminaw, God is still speaking. Light is coming, and there is only day one
day 2, day 3, day 4, day 5, and so on is coming. There is more to follow. Atong pagpaka ng Ginoo. Maybe your life seems formless, empty, dark, formless dreams, empty plans, dark seasons sa imong kinabuhi. But remember, diha sa verse 3, everything changes when God started to create light. Everything changes when light comes. Sa imong kinabuhi nga puno sa problema daw ngit-ngit, sa imong problema nga daw way kasulbaran, sa imong kinabuhi nga puno sa mga kasakit, problema, darkness, remember, when light started to come, everything changes. So, kisay naghatag sa light ang Ginoo. Kinsay source sa light ang Ginoo. So when God comes to your life will totally change. And darkness will disappear. When light comes, darkness disappear. Beloved, mga igsoon, mga pinangga, when God speaks, things may change. And things will possibly change. Because with God, nothing is impossible. Darkness due to argue, emptiness cannot remain, but remember, day after day, God is still working. There is more to follow. Atong pagpakan ng Ginoo. Ano na ba kay mga plano karon o sa kagahapon nga hantod karon wala pa gyud na fulfill. Wala pa gyud nakita ang katubagan. Doon na ba kay mga pag-ampo sa imong kinabuhi nga murag ka give upon na ka. Remember, God is still working. There is more to follow. Atong pagpakan ng Ginoo. Number 2 nga point. The God of order and purpose. From day 2 to day 5, gikan sa day 2 hangtod sa day 5, we see something beautiful. Ato nabasa ganina mga kaigsunan, God separates the waters, He forms the sky, He gathers the seas, He brings forth dry land, He commands plants to grow, and He sets the sun, the moon, the stars in their place. Gipahimutang sa Ginoo in proper order with a purpose. Mga igsoon, mas bililhon pa kas creation sa Ginoo kay kita ang pinaka-importanting creation sa Ginoo. Kung ang paminaw kung ang katubigan, ang kalangitan, ang kadagatan, ang kayataan, ang mga tanom, ang adlaw, ang bulan og bituon, gi-order sa Ginoo, gibutang sa proper place o gitagaag purpose, ikaw pa kaha. God can make your life in order. Pwedeng tarungon gyud sa Ginoo tong kinabuhi basta sugda na tong kinabuhi sa pag-alagad sa Ginoo. Remember, mga igsoon, when we start to live a life with God, God can make our life in proper order and with a purpose. Wala lang ni silang ang adlaw para lang musilang siya. Naasay dakong purpose ganong nay adlaw. Naasay purpose ang mga bituon, naapoy purpose ang tanang kabuhatan sa Ginoo. Kung silang tanan nga binuhat sa Ginoo, naay purpose sa kinabuhi. And they perform their purpose. So as we, natay katuyuan, natay purpose, matag-usan nato. And remember, kanang maong purpose para sa tua, naa sa kamot sa Ginoo, kinalan imo na siyang igrab, o kinalan imo nang ikinabuhi, because kung dili ta makasabot sa purpose sa atong kinabuhi, maglatagaw ra ta nga wa tay gidulaw, nganong nabuhi ta sa kalibutan. May pang-adlaw na ay purpose. Ring uban, nga wa kasabot nganong nabuhi man ka sa kalibutan dong. Nganong nabuhi pa man kahangtod karon ti.
Nganong nabuhi pa man kahangtod karon day? Unsa may katuyuan nganong gibuhi pa kas Ginoo? Para lang ba ka magpakadato? Para lang ba ka mangiskwela? Para lang ba ka magminyo? Para lang ba ka manginabuhi? What's the purpose why you live a life here on earth? Your purpose, number one, is to glorify the Lord. Your purpose is to give glory to your Creator, is to give glory to the one who gives you breath, to give glory to the one who gives you life. If the birds, the seas, the sky, and everything, they live with purpose, so as you will live with a purpose. Nothing is accidental and nothing is wasted. Your life will be worth it. Ang imong kinabuhi, puno sa kanindot. Kung imong ikinabuhi ang imong kinabuhi, kauban ang purpose sa Ginoo. If you don't live your life according to the purpose of God, it's your choice. We have to make a choice. Kinahanglan atong pilion. Imo bang ikinabuhi ang imong kinabuhi sumala sa purpose sa Dios o sumala sa imong kaugalingong plano o purpose? Remember, your plan will fail, but God's plan and purpose will be fulfilled and will be established. Your plans may fail, but God's plan will always prevail. Amen. Each day after day, the Bible said, and God saw it was good. Nakita sa Diyos nga nindot kayo ang iyang gibuhat. Unsa man ang word, it was good, is not just average or moderate or in low quality, but it is the highest form of goodness. It was good. Kumbaga, kung sa ato pang pinulungan, it was the best. No? It is not just unacceptable, but very acceptable. Amen? Muna i-describe niya nga good, mga igsoon. So, beloved, if God is detailed with the universe, how much more He is intentional with your personal life. Kung ang Ginoo, grabe ka detalye nga nagbuhat sa mga butang sa kalibutan, unsa pa ka ikaw, nga mas bililhon pa kas saging, mas bililhon pa kas hayupan, mas bililhon pa kas adlaw, mas bililhon pa kas bulan og bituon. Amen? Kung ipahimutang pag-ayo sa Dios ang mga binuhat, imo sang kinabuhi ipahimutang og maayos Ginoo. Atong pagpakan ng Ginoo igsoon. Live according to the purpose of God and you will not regret. Hindi sa Salmo, those who put their trust in the Lord will never be disappointed. Kung imong ibutang imong pagsalig, pagtugyan sa Dios imong kinabuhi, di gyud ka ma-disappoint. Di gyud ka madiskorahe. Ma-fulfilled ang imong purpose sa kinabuhi. Why you live this life? Number 3, igsoon. The climax of the creation. Made in His image. Kinsa man na? Inay mong tapad, kita na. Huh? You are made in the image of God. We are made in the image of God. Creation was moving toward relationship. Tanawag yun mga igsoon. Before niya gibuhat ang tao, tanawan ninyo ang storya. Kung what if giuna pagbuhat sa Dios ang tao, walay makaon. Luya pod. Ining abot to, tungha na si Adan. Karon, tanaw sa Ginoo man, uy, murag nasipit gamay da, wa may makaon na akong binuhat. No? So, giuna sa Ginoo, grabe ka bright ang Ginoo mga igsoon. Amen, itong pagpakan ng Ginoo. Sa iyang plano mga kaigsunan, kinsay makatukib sa ihang kahibalo? Wala gyud. Kay kung giuna pa niya ang tanom, di pud mabuhi. Kay ngano man, ang tanom nagkinahanglan og source of light. Dito ganito sa Netherlands mga kaigsunan, naghimo sila artificial nga sunlight para maka-create og photosynthesis ilalom sa greenhouse or glass house. Nami nasudlan dito nga mga greenhouse sa Holland. Sa gawas perting tungnawa. Inigsod nimo
uy, init man, mura mag-Pilipinas. Kaya ang ilang mga tanom, tropical. Naadid to'y mahogany, naadid to'y roses. Kadang roses kay tropical man na nga kuwan tanom. Makita sad ka dito kanang ganing dalakit. Ha? Kanang dalakit yung na mabuhi sa bugnaw. Ari na sa mga init. Nya, napog ito ilaing ko pa niya, naay kamunggay. Oh. Unya na sila yung mga bonsai nga kanang mga tropical. Kita may mga palm trees. Kaya kanang mga palm trees mostly tropical na siya. Pero gitanom nila, gibuhi nila ilalim sa glass house. And they created artificial light to create photosynthesis aron mabuhi ang mga tanom dito. Imagine ninyo mga kaigsunan, kung ang kalibutan walay kahayag, patay ang mga tanom. Munang giuna sa Ginoo pag-create ang kahayag, aron ang musunod mabuhi. Those who will follow according to the plan of God will live according to His purpose. Muna mga kaigsunan, sa atong kinabuhi, sa unang nga punos kangit-ngit, first and foremost, we will have to receive the light of God, the word of God, God Himself, Jesus Christ Himself. We must receive Him para ang atong kinabuhi mahayagan. O uban pang mga butang nga mo flow o mo follow sa atong kinabuhi is in a proper order. Kung naay kahayag, giniyahan ta. Kung naay kahayag, ang kinabuhi, anaa. Grabe ang Ginoo ka bright. Amen. Ato makita din na mga kaigsunan, gipahimutang pag-ayo sa Dios ang kabuhatan. God did not say, let there be man. But unsay giingon sa Ginoo mga kaigsunan, let us make man. Unsay kalahian sa nang word nga let there be man? Sa katong uban nga creation, siya, let there be light. Let there be light. Unsay kalahian? Siya nga, let us make man. This is personal. Ang personal. Kay ang pagbuhat sa Ginoo sa tua is we are created in God's image and likeness. He formed man, He designed the man, and He created humanity according to His image. You are not a mistake. Dili ka sipyat. Ado na may usay mga magtiayon siguro nga nag-family planning. O karon minsan lang, uy, hala, nasipyat man, gawas na himo mang bata. You were not a mistake. Siguro nang uban diri nga namugna tungod sa sala, fornication, but ikaw nga natawo, you are not a mistake. Siguro doon ay mga bata dinhi nga namugna sa sala sa ginikanan. Kay example, nakasala sa fornication. Pero ang inyong anak ug ikaw, you are not a mistake. You are fearfully and wonderfully made. Amen. Ini mong tapad, nindot kay ka. Ha? Nindot kay ka nga hinimo sa Ginoo. We are not made through the evolution nga ang tao gikan sa unggoy, kagwapa o kagwapo ra po nimo kung gikan kas unggoy, no? Kung tinuod pa nga ang tao gikan sa unggoy, wala nang tay unggoy ron, no? You were made with dignity. You were made with value. And all creation that God has fulfilled, it is His purpose. Wala ka nasipyat nga imong gipili ang Ginoo sa imuhang pagpangalagad karon. Kay kanang imong choice nga nangalagad ka sa Ginoo, plano na niya sa imong kinabuhi. Sa una pa, pisagwa pa kabuhata. Sa una pa nga, wala pa tabuhata, ang purpose sa Diyos, nganong gibuhat niya ang tao aron mangalagad niya. Pero ang tao, ang ubang tao, nga wala nakatuhog ug nakakuha sa purpose sa Ginoo, mo nang dili sila ganahang mangalagad sa Ginoo. Bisag unsaon ni magsulti, bisag unsaon ni magwali, bisag unsaon ni magtambag, pero kung wa sila kasabot, unsay purpose silang kinabuhi, nganong nabuhi sa kalibutan, di gina sila ganahan.
Baliwala ra nila ang pulong sa Dios, baliwala ra nila ang mga mensahe sa Dios because they did not understand the real purpose in life. Ikaw, kumusta? Ang purpose sa kinabuhi sa imuha, dili lang ko tobrata nga nakaila sa Dios, kundi mubuhat usab ta sa unsay gusto sa Dios. Amen. Remember, your purpose is not just to know the Lord, it's not just to accept who you are and what you are, but to do what God has commanded us to do. That is the greatest purpose why God created you. Kining mga animals gi-prepare sa Ginoo, kining plants gi-prepare sa Ginoo, kining land gi-prepare sa Ginoo, ang kahayag gi-prepare sa Ginoo, so as you are prepared by God for His purpose. Kung gi-prepare daan sa Ginoo ang kabuhatan before ka natungha, ikaw usab gi-prepare ka sa Ginoo para sa iyahang kahimayaan. Unsa man ang preparation sa Ginoo sa imong kinabuhi, it could be you started with darkness but now you receive the light. And part of your preparation in the coming of the Lord Jesus Christ is to repent of your sins, turn back to God, and live according to His purpose. Accept Him as your Lord and Savior. Kanya pangalagad sa Ginoo. Hinigbalik sa Ginoo, prepared na ka. Dili purpose sa Ginoo nga dili ka prepared. Ang tao nga dili prepared sa pagbalik ni Jesus, wala na kinabuhi sa purpose sa Dios. Kanabang nagpatuyang na lang sa iyang gusto, nagpatuyang na lang sa iyang kasalanan, nagpatuyang na lang sa iyang gustong buhaton, wala na nagaandam sa iyang kaugalingon. God is coming soon. Jesus is coming soon. Igsoon, be always prepared because that is part of our purpose. You have to prepare your life as God has prepared us. Kini pulong sa Dios nga atong nadunggan. This is part of our preparation. Kining mga mensahe nga gitudluan ta, gibadlong ta, this is part of our preparation. Amen. After creating man and woman, God was not finished revealing Himself because there is more to follow. Remember, after this life on earth, this is not the ending. There is more to follow on heaven. Amen. Amen ba? Basta nagtuta nga ending ra, dili ra kutob sila sa kalibutan. There is more to follow. Pero ang tao nga dili musabay sa plano o purpose sa Dios, ang yang ending atos impierno. Wala na yung more to follow dito. Nga something good will happen. Because dito sa impyerno, kalaglagan, kasakitan, kagulanan, hangtod sa hangtod, wala na ilain nga good, nga may tabo. Pero kung naaka sa kabuton sa Ginoo, more good things to happen, more to follow. Amen. Itong pagpakan ng Ginoo. And there is more to follow. Number 4, the God who blesses. Ang Diyos nga mo panalangin. Yes, Lord, ganahan kay kong blessing. Hallelujah. And God blesses them. Ang Diyos nagpanalangin kanila. The first words spoken over humanity were these words, blessing. God bless them. Dili tunglo, dili kalagot, dili rejection, but blessing. Amen? When God looks at His finished work, He sees goodness. Gusto ba kang makita sa Ginoo nga ang kaayo na ani mo? Ang mga kayuhan makita sa Dios sa imong kinabuhi? Kisa may ganahan o kadautan, gusto mong kitag kayuhan. Amen? So dili malipay ang Ginoo kung ang usa ka tawo maimpierno. Choice na sa tawo nga naimpierno siya. Pero dili na planos Ginoo nga ang tao maimpierno. Ang planos Ginoo kauban kaniya hangtod-hangtod atos langit. Ang plano sa Dios panalangin. So kung ang tao dili siya mapananginan, naa siya gibuhat nga wala nakauyon sa Ginoo. Naa siya gibuhat nga wala nasubay sa pamaagi sa Ginoo, mo na ang tao dili siya kadawat sa blessing sa Ginoo.
But if you want blessing from the Lord, not curse, not anger, not rejection from the Lord, but blessing from the Lord, then live according to His purpose. Ato makita diya mga kaigsunan that creation reveals His power, creation reveals His wisdom, creation reveals His generosity, and creation reveals His love. Di na ito makita mga kaigsunan that God is making good things. And God saw everything He had made, and behold, it was very good. Not just good, but very good. Amen? Walay bisan kinsang tao nga makahimo sama sa gibuhat sa Dios. It is not just the end of the story. The creation is not the end of the story. It is just the beginning and more to follow. Hallelujah. Do you want more blessings to follow sa imong kinabuhi? Amen? Hinumdumi, kung gibuhat sa Ginoo kining tanan nga mga maing butang, nga sa atong nahuna, ako ug ikaw, mas bililon paganit ta kaysa ani mga binuhat sa Ginoo nga mga tanom ug hayupan. Kung gi-reveal sa Ginoo ang iyang gahom ngadto sa mga creation, kung gi-reveal sa Ginoo ang iyang wisdom ngadto sa creation, sa before gibot ang tawo, ang iyang generosity, iya sang gi-reveal ngadto sa mga creation niya. Iya sa gi-reveal ang iyang gugma ngadto sa mga creation niya. Kita pa kaha nga pinaka nindot nga creation before tagi pagkatao giandaman tas Ginoo daan. Genesis chapter 1 is not the end of the story, it's the beginning of more to follow. Amen? Sa imong kinabuhi sa nana kay Ginoo karon, ikaw karon nga nana kay Ginoo, I believe there's more blessings to follow. Unsa may imong buhaton igsoon? Kay napa may maayong mahitabo sa imong kinabuhi, ako pangutana, maundang ba ka? Madawat ba nimo ang more to follow kung kutob ra ka karon or muundang ka sa pagpangalagad? Dili na nimo madawat kung muundang ka sa pagpangalagad. You have to continue because true love in the Lord will always persevere. Creation reveals His love. Do you love the Lord? Your Creator? Atong nabasa makigsunan sa 1 Corinthians 13, ang gugma mula hutay gyud. Akong ilakbit gamay. Do you love the Lord? Do you love the Lord? The Creator of heaven and earth, the Creator of yourself. Angayan ba siya sa imong pagigugma? Yes, angayan siyang higugmaon nato. Pero kita dili unta ta angayang higugmaon. Pero gigugmata niya bisan pa sa atong makasaypanan. Dili siya gusto magtan-aw nato makaigsunan nga naata sa buhat sa kaaway. Dili siya ganahan magtan-aw sa iyang mga anak nga naas kangit-ngit. Dili siya ganahan magtan-aw sa iyang mga anak nga naa sa chaos and disorder. Di siya ganahan magtanaw ana. Ang iyang ganang tanawon ang iyang mga kanakan in a proper order. Muna makigsunan diri sa kalibutan siguro kung dili man nato na maangkon kanang mao nga plano, I believe everything will happen according to His plan, will all be revealed in heaven. Amen? Mo nay more to follow dito sa langit. Siguro din sa kalibutan, daghan na kag nadawat nga blessing. Dili sa kalibutan, daghan na siguro kag na-experience nga mga panalangin, pero I believe there is more to follow. Inay mong tapad, napay daghang panalangin, mabot. Tuhuin na. Unsa pa imuhang gipangandoy sa imong kinabuhi karon? Nangandoy ba kag mayang pamilya, dagag kwarta, unsa pa? Nindot nga balay? Tuhuin na, because we believe when you are in God, i-bless you as Ginoo, and there is more to follow. Atong pagpakan ng Ginoo igsoon. Hallelujah. Thank you, Jesus. Number 5. There is more to follow. Last na gini. In your life feels unfinished, it is because naay planong Ginoo nga napay lain may tabo. God is not finished yet.
Napasay buhaton. Samtang buhi pa ka. Hello? Hindi mong tapad, buhi pa man ka. Naapay buhaton ng Ginoo nimo. Akong pangutana, ganahan ba ka nga mamuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi? Unsa may buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi? Good. Good. And God saw it was good, very good. So ang purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi is to make you very good. Hello. Muna nga, dili malipay ang Ginoo sa anak niyang badlungon. Kay dili na niya plano nga badlungon ka. Kaya ang plano niya, maging maayo ka. Kasabot, ana? And God saw it was good. Kung ang Ginoo mo'y mamuhat mga kaigsonan, maayo ang resulta. Pero kung ang imong mga pagbuot o imong gusto mo ay magpairal sa imong kinabuhi, it could ruin your life. But if you let God do something good sa imong kinabuhi, it will change your life for the best. For the better, for the best. And God will see, very good. Unya, inig kamatay na to des kalibutan, mga matay man ta, mawot ang panahon, i-welcome das Ginoo, well done, my good and faithful servant. Come! Ha, kanindota. Pasudlon tas langit, i-welcome tas Ginoo. Welcome. Well done, my good and faithful servant. Iwag good nag-ingon diya sa Biblia no nga, well done, my worst, my good and faithful servant. Amen. So ang Ginoo still working at this time sa imong kinabuhi. God is not finished yet. He is still working until this time. It could be naka sa process karon sa imong kinabuhi. Mingka nga, Pastor, dugay naman kong nangalagad sa Ginoo, pobre man gyapon ko, hinumdumi igsoon. Ang more to follow sa imong kinabuhi, it could be dili nimo maangkon dinhi, pero tuwa dito. Ang imong more to follow nga mga nindot nga kinabuhi, it could be dili nimo maangkon sa buhi pa ka, pero we believe there is more good things to happen to adito. Amen. To pagpakan ng Ginoo igsoon. Ayaw ka discourage. Ayaw ka luya. Ayaw ka balaka sa mga kahimtang sa kalibutan. It could be you can experience chaos, disorder in this world, but remember, God is still doing something good for you. Siguro kung nakakaroon sa Iran, gustuhanon ka na sa Iran, kulba-kulbaan jud ka karon. Kaya nagubat man dito, gigubat man sa US. O mubalos na po na sila, magubat sila, kulbaan jud ka. No, katupong naman silingan sa Iran, kulbaan pod. Nya anos man ta magtarong pagpangalagad unya na bag kulba-kulbaan na ka? Unya na bag nay mga buto din sa imong silingan nga mga balay o mga dagkong establishmento mabuto diri sa kay gibombahan na ta unya na bata magtinarong, Lord, hala hapit na jud kang balik Ginoo kay nagubat na Lord. Karon mga kaigsunan, samtang may kahiganan pa nga ang Dios dunay pagabuhaton nga something good sa imong kinabuhi. Igsoon, sugdi ang imuhang seryosong kinabuhi karon as a servant of the Lord, fulfilling His purpose sa imong kinabuhi. Amen? And kini nga church mga kaigsonan, kung atong balikan sa kagahapon, we experience problem, we experience kaluyahon, we experience diri o kanang problema, we experience kaning mga kakulangon, but nagpadayon ra kita sa buluhaton mga kaigsunan because we believe kung sa ito nakita karon, there is more good things to follow. Amen. To pagpakan ng Ginoo. As long as God is continuing His work in His creation, we believe that God is doing more good things to follow. God is not finished yet. The Bible continues after creation, from creation after creation. After redemption, mga kaigsonan, sa gibuhat sa Diyos, dito sa cross,
hangtod nga kita nakadawat sa kaluwasan og ilang kutob karon, hangtod na gid unya adto sa langit. Amen. God's work continues. God's work continues. Started with light and we ended up there in the light of God. Dito sa langit, wala naman oy bulan o bituon og adlaw. Ang kahayag dito, kahayag na sa Ginoo. Amen. Moto ang pinakanindot nga kahayag ato magsinati dito. The story did not end in the garden. It moved toward the cross. From the cross to an empty tomb, creation was the act of love. God was revealing His power in Genesis and His love revealed through Jesus Christ. One day He will reveal His glory in full restoration and will see us. Mingon ang Ginoo, well done, my good and faithful servant. One day God is finished. He will look at your life and say, it is very good. Ato dito. Nak, very good kay ka. Nak, sulod. Very good kaayo ang akong gibuhat sa imuha. You fulfilled my purpose. You have done my purpose. Mao na makaigsunan ang pinakanindot nga kung musubay lang tas pamaagi sa Ginoo, kung mo sabay lang ta sa purpose o planos Ginoo, dili gyud ka magmahay. Amen. Ingnay mong tapad, wa ka na sayop nga nisimba ka diri. Ha? Wa ka na sayop nga nangalagad ka sa Ginoo. Wala ka na sayop nga nisimba ka sa Ginoo. Wala ka na sayop nga imong gitugyan imong kinabuhi sa Ginoo. Wala ka na sayop nga imong gialagad imong kinabuhi sa Ginoo. Wala ka na sayop nga nisalig ka sa Ginoo. Amen. O kining ilhanan nga nisimba ka, apil ka Bible study, nagampo ka, nagbinuotan ka, wala ka na sipyat ana. Ang mga taong nasipyat, mao katong mga tao nga wala nakasubay sa pamaagi o purpose sa Ginoo sa ilang kinabuhi. And they will ended up magbasol, magmahay. Muingon unya sila dito sa impierno, sayang wa ko nagpatuo sa alagad sa Ginoo. Sayang wa ko nagpatuo sa pulong sa Ginoo. Wala na. Ulahin na. Unta, dili ikaw ang usa sa magmahay. Unta, ikaw. Karon pa lang daan, nagkalipay na ka ng alagad sa Ginoo, kay kabalo ka, di gyud ka magmahay, basta mangalagad ta sa Ginoo. Imagine na, daghan king saad nga nindot ang Ginoo sa imong kinabuhi. More good things to follow sa imong kinabuhi. Unsa pa may imuhang undangon nga napamay daghang nindot mahitabo di ay? Ang kabalo ka nga ang Ginoo wala pa nahuman sa imong kinabuhi, di lang kutob dira kag iluwas ka kundi naay nindot nga mahitabo sa imong kinabuhi sa unahan. You have no reason to quit. Inay mong tapad, wa kay rason mo undang. Wa kay rason mo undang. Sama sa usa kay estudyante, kung kay balo ka, nga kung mupadayon kag eskwela, imong madawat ang kalampusan, medalya, usa pa na, certificate, diploma, after sa imuhang pag-eskwela. Wala kay rason mo quit. Kaya nga naman, ang imong gitanaw, ang imong gi-aim, ang kalampusan. Kung ikaw, nagtanaw ka sa imong aim, ang pinakadako nga gisaad sa Ginoo nga maong langit, na ba kay rason mo undang? You have no reason to quit. Because God promised us nga naa siya'y langit giandam para sa iyang mga anak. Amen? Amen? Hinay mong tapad di kita mo undang. Dili ta mangundang. Padayon ta nga mga lagad sa Ginoo. As long as we live, there is more good things to follow. Ikaw, unsa may imong gipangandoy karon sa imong kinabuhi? There is more to follow. Whatever good things happen sa imong kinabuhi, there is more to follow. Ini mong tapad, i-bless siya na more to follow.